Yes, ako na isuay mama. Sa insakto masa akong tiil ma'am. Ya, ikas. So pagkanin duta ani ma'am, sama ni ma'am, imo ra gipasuway nito og nako. Matay ang ngayon ni mulo. Oh, imo ra ginihatag ma'am ako. Angayan din na. Salamat. Gani. Bado ta, bado. Salamat tayo ma'am. Imo na gihatag nako mama. Kada ko kayo salamat tabang diri nako ma'am. Tigin niya nako malimtan magyaw. Moni ang kinabuhi namo diri sa bukid, mga kainday. Dara, tabi dito. Mamutong. Akong anakis. Tanawa di napay sudanan. Naka sila oh. Nabuhi na mo sa bukid. Abi ko daw ay kinsang sakyanan ba? Kurang ko sa sakyanan ni. Mabita sinende babil na. Eh mo tatong kiabrihan ka may nilog nung tara ka asa man padung sa manggiyaw. Balde sa bisko. Eh imo mabil imo tatong ina asa padung sa manggiyaw. Toto. Na Sa pruwas ka bantay primero. wala siya di doon. Ano siya? Aga talikod. Di nagatubang sa kusana, naglikay siya ba Murag naglikay? largo dagan. Ah. Wa dai ko nag-uli ra dahil sila dai humatao nila. Puyok kay kuan. Asa ang kuan? Mga ilaw kita. Nay ice ligya. Uyo ra pa steering. Hi Janice. Kuan lo, long ride galo, stress na lo. Nanay sit sa mga. Dito na kamayawi. Abi. Ako makina. Remote jump po makina. Sekarang di tanan. Pero di bateri. Ako ya lagi malubat. Dari taon dari. Asa man ka nag-start sa kuryente? Mangkutsara. Ay, pangaan na ta, hoy. Oy, sige na mo ayo. Oh, kunyara picture sa kitchen picture. Oh, hayan. Sige na. Mag-picture pa daw. Asa na picture? Video na. Mani among kinabuhi diri Janice. Okay ra na oy. Among bahay sa ubos among gibiyaan namin diri sa bukid. Na, nindot sa bukid diri. Ano, day, hala, magtapos ta oy. Pagtapos na mo din na oy. Oh, na may baso. Okay mo. Oh. Magkutsara mo? Hindi na oy. Lami. Ikaw day. Hindi, dire. Ako bali day, bali. May baso dito. Mura ko sila igsoon mo dito. Bakit sa ni? Bitaw kay suwang nila kay Boriha, chapi chicks lang. Ay, Jason na siya gamay. Ano ko na tungod mo siya? May mocho ko sa utang na vlog sa bus. Hoy, dali na mo oy. Palit niya anak ni Mike. Adi pa ay. Ano lang mo una sa pagbaboy. Oh, watching. Barato ro man na. Barato ng milyon kapel. Barato. Na ay kwarta, barato. Tulo man ay ka lingkuranan dit gikan sa driver nya. Luyo nya sunod dapot. Taas man ay ka. 7 seaters na. Eh? 7 seaters man ako. Nindot nil. Nindot ni karon pa ko nakabantay ingon ani. Yung model mo na siya dai, may mic. Mao na nindot tong biyahe tong distance kada gam kasakay. Di ka bantay ang kontra ani nga naa pamantay sa luyo. Hindi mo ile, hindi mo anak. Gani na, pag serbato ni mo kukita man ingon, serbato ay na ni Action makamuro mo. nindot ang sakyanan tintit kay mataha ang tao ba. Apil anil og sa luyo. Ang lingkuranan Luis driver maura na.
Na pa man ay usa dito, nindot Ang man. kana sa luyo, purpose na ang mga bata. Daghan di makasakay di ay. Ang mga bata sa luyo, purpose na. Oh, kaya habog-habog nga gamay. Daghan makasakay. Ang ako tang tumong unta kuan kanang gamay pa ana SUV. Daghan ko sila. Gamay pa unta ana ba di ba niya? Ang ako ang ahinti may man sa stock. Nindot may nana dit. Mo ganya nanada ako. Kalit na mo gibisita ang amo ang uyuan og iyaan diri sa bukid nga sila wala kahibalo sa amo ang pag-abot. Tan-aw nako niya nga nagkinahanglan gyud siya og buta niya. Timing sad ang akong anak nga naay bag-ong pinalit nga buta nga wala pa nagamit nga naara sa sakyanan mong akong giingnan akong anak nga ipahatag na lang sa among uyuan kay para magamit niya dayon ang maong buta kay nakita na mo ang iyahang tiil nga nagkasamad-samad og tinamak anang tubig taga-adlaw kay naa man gud ni siya'y babuyan. Hatag nako og buta, nakita gyud nako ang iyahang dakong kalipay kay nakita gyud nako sa iyahang mga mata nga ang kalipay gyud kay dako gyud kay iyang pagpasalamat nga nahatagan gyud siya buta og nalipay usab ko. Isuloob na para di kay mo kwari mo hanting. Oo. Ihatag. Ya ako ni isuway ma'am. Oh, isuway. Ikaw siguro unang suot ma'am. Ibuha na. Sige, ako ni isuway ma'am. Okay, sakto masa akong tiil ma'am. Okay. Ya, ikas. So pagkanin duta ani ma'am, sama ni ma'am, imo ra gipasuway nito og dako. Matay ang hayana ni mulo. Oh, imo ra ginihatag ma'am ako. Angayan dyan na. Salamat tayo ma'am. Imo nang gihatag nako ma'am. Kada ko kayo salamat tabang diri nako ma'am. Sige niya nako malintag.